na ako i-share sa inyo mga kaidol. Bahin sa kuan mga kaidol kanang giingon nila mga kaidol nga wala daw kuno tuyo ang aksidente. Wala daw magtuyo sa aksidente. So akong ikatubagan ng mga kaidol, dili na tinuod mga kaidol. Kaya ako mga kaidol, 25 na ko katuig nagwara-wara sa kalsada mga kaidol. Daghan kog nasinati mga kaidol sa kalsada mga kaidol nga nayuban mga driver nga pagtan-aw gani nila nga murag na wrong way ka, sayop ang imong dagan sa imong kuan na sila sa right way mga kaidol, para sama sa anang 2 street mga kaidol, 2 street north to south mga kaidol, para diya sa New Asia Boulevard to East Street padung sa Jollibee mga kaidol. Mo na 2 street mga kaidol. Ang intersection mga kaidol Pacuros, paingon ka sa plaza na Pacuros. So ang power highway na mga kaidol kanang north to south. So ikaw nga intersection mga kaidol, so kinahanglan yung gadi mga kaidol mo minor giga mga kaidol. Kay sa seminar na mo mga kaidol, kinahanglan daw kuno ang mutabok sa mga 2 street north to south kamo mapakuros-kuros intersection. Mo minor gid mo diha, mo apply gud mo brake kay bisan pa daw kuno matuyoon og dasmag dihang lugara. Sayop gyud ang intersection, daog ginang kuana sa 2 street Boulevard Gasubay. Boulevard Gasubay. Kinahanglan ang mukuros diha, mag-amping yun, suron yun nga libre yun sila. Kay once ma-discuss sila diha, ikaw pa'y manubag diha tanan, ikaw pa'y nadasmagan, ikaw pa'y managot sa tanan mga damage. Kay one maka intersection maka 2 street man ang Boulevard Jollibee ana, Obrero Boulevard, New Asia Boulevard kana diha mga kaidol. Mo na daog na diha mga nagsubayan ng mga kaidol. Pero mga nang uban mga driver mga kaidol nga pagtan-aw gani nila nga naa sila sa right of way, naa sila sa 2 street nya intersection ka, mo lang ilang una-una mga kaidol, naabi daw ko sa right of way sutoy unya nga ron mga kaidol. Ang kanipod salto pod ning nasa intersection mga kaidol, pareha sila sinatuhay mga kaidol. Salig ka kay nagas 2 street mo ana, nakatugma ang inyong mga hunahuna mga kaidol, largo pud siya, buak mo mga kaidol. So mo na ako na experience sa kalsada mga kaidol, kay nay mga driver mga kaidol nga kuan mga panghunahuna mga kaidol, ang dapat kita yung buhaton mga kaidol, bisan pag naa ka sa 2 street right of way, mo apply jud kag brake basta kanto, pareha mong duha, sige na playa brake ana sige gibi mo ana, kinahanglan taas pasensya mga kaidol. Umunay dapat mga buhaton mga kaidol, dili lang purki nga naka sa right of way, naka sa 2 street nga hambog na kakayong palagan. Mga na kay kung simba ko bisan pag ganang ikaw mo daog nga nasa 2 street, madas magani mo intention, bisan pag mo daog kay malangan pa ka o kana uasa ka paingon o na importanteng lakaw nimo, na daghan na imong garga nimo, importante kayo dinalain, malangan gyud kay pa standby man ang imong kuan nimo sakyanan, i-hold mo adto pa mo sa police station, managot pa ang dapat managot mga kaidol. Oy, butang ko na yung lisensya dito, i-hold pa na sa police, dili na ihatag kung inyong mga sakyanan, pa-impound pa da, dili na ihatag kung di na masulbad na yung mga problema da. So unsa man niya akong cellphone na magkangit-ngit. So mao to mga kaidol nga ako i-share sa inyo mga kaidol nga dili tanan disgrasya nga aksidente gud wala gituyo o sayop na. Namay ngunana pero naagid po gituyo. So mao to akong gikaingon mga kaidol nga lawan mga driver mga kaidol nga pagtan-aw nila sa mo lagi na nagsubay sila sa Boulevard right of way nya intersection, bambu kay ingon ana po ko usahay mga kaidol, usahay mo ana po ko makasubay ko sa 2 street
gusto mo na sayop pa ako mahanap ako sa mga kaidol. Pero karon mga kaidol, ako gyud paningkamutan mga kaidol, mo apply ko gun break mga kaidol nya. Naabot sa Ginoo mga kaidol, kinahanglan pagpaubos mga kaidol. O ingana ko sa mga kaidol, ug matimingan lagi mga kaidol, nayo sa mga kaidol nga kuan mahana ko nga sirit ko ana. So siya po sirit pa dai po unang kabuang ko ag break mga kaidol. So ang dapat gid buhaton na mga kaidol nga bisan pag naka right of way pareha gyud mong duha, sig tamak gyud mo break mga kaidol. O para kuan gyud para safety gyud mga kaidol. Ay lisod kayo kabalo na kag madisgrasya o kay lang mabuhi pa kanya. Problema ba ya pod kay imbis kay mangita karog bugas karong mga adlaw daghan pagag mga bayron, siyempre malangan man ka. So samtang wa pa na moabot ato yung likaya na to mga kaidol. Kay para nga tuloy-tuloy ang dagan mga kaidol. So maro to ikakuan ako mga kaidol nga dili tanan aksidente sa kalsada nga kada ko na aksidente nga wala daw kuno gituyo kinsabay magtuyo. Naay uban na mga kaidol gituyo. Okay, daghan ako na mga kaidol, hambog kay mga driver nga wala na ko lusot ko. Mulusot unta ko ba prosiya ko duwa ko wala gud mga kaidol. So og ni lusot ko to mga kaidol, pusa gyud ko mga kaidol. Nana ba na yung mga hambog ng mga driver mga kaidol. Una ang angay bato na ng mga kaidol. Sig paniguruhay gyud. Basta na yung mga intersection sig paniguruhay gyud og break. Pag tanaw na uno ba libre ba. Dili gyud yung sinaltuay nga porke naka sa to street. Man, na ako sa kuan sa tundalan. Ana pak lusot niya na kapariha po yung una ana po itong isa intersection hambog ka kay nakasatuso yung ana ba ato sugat mo duha pusa. So mo na mga kaidol na unsa ba niya akong kamera mga kaidol nga mo sa mungit-ngit mga kaidol sabi ko ana ni. So maro daw akong i-advise sa inyo mga kaidol nga pag intersection gyud pareha gyud mo duha apply go brake gyud para safety pod sa ato mo kaseptihan ba. Wala akong kuan mga kaidol nga dili tanan day aksidente. Aksidente gid wala gituyo. Naay ubang tinuyuan. So maro to mga kaidol. Manginaw to mga kaidol nga may natutunan kayo mga kaidol sa aking channel mga kaidol. Okay. Bahalag mangitom ta sa kainit tungod sa ato ang pagkugi. At least nikita ta sa maayong pamaagi.